Igum maa imong trabaho, bisag unsa pa nakalisod ug kakapoy. Kay karong panahon na, mas lisod ang walay trabaho. Karon, hinahanglan gyud nato higug maon atong trabaho. Bisan pa man kung unsa kadugay ang oras, unsa pa grabe ang kakapoy, o unsa kalisod ang mga pagsuway nga atong nagian matag adlaw. Dili lalim pero kinahanglan ka magpasalamat nga naapay trabaho nga nagpaabot ka nato matag buntag. Sa panahon karon, daghan ang wa nay trabaho. Dalisod og pangita og paagi para makaon, makasustain sa ilang panginabuhi. Kung ikaw aduna pay trabaho, sukwahi nila. Aduna pa kay higayon na magpadayon na makabot ang imo mga damgo. Ayaw kalimti sa trabaho, na ay mga kalisod, kung naapod ka ayaw mga kalipay o kaayuhan na makita. Higugmaa kini, kay kini mo ay maghatag ganimo og rason na mubangon matagbuntag. Maghatag ganimo og higayon na maabot ang imo mga pangandoy o makatabang sa imong pamilya. Atong tanawon ang atong trabaho, isip usa ka grasya, dili isip usa ka pasakit. Kaysa dihang atong higugmaon ang atong trabaho, mas dali nato ma-overcome at mapagsuway o makita nato ang kinabuhi na mas positibo o mas productive.